Yeah guys, good morning guys. Nagabig kanding Ngita mi kanding kay mo palit City Rivers. Buhion. Haman. Dam lagi si James Red. James 23. Halahadlok mo na may sungajan, di ba ni manungagit? Kadagan pa ka. Gahanam din kanding. Day baka. Ha? Kay Mito dah. Di ka nagbunga kay Mito. Haman. Mau. Kato lang lagi to laki man to dadto. Pangunyahan mana mama. Uri ka kailan ijong kanda. Mau maor magnaong. Aka nang laki di mo na amo. Butangig pangaan pero mainani. Kanding pa imo ga. Ngani, nakaingani kadagan. Dami jud na kay inahan. Tanay ba? Nalay ko na ka madam. Dara ka magkakaw guys. Gabi ini na may pangkuang bing-bing itong pagkatos ila. Ang siksipan ron. Ginoo silingan sige ra magkuan. Ate bing-bing ni ang gyapon nagpalit. Bing-bing oh. Ha? Yung vitamins. Imo. Yung Alexia, gipalitan po ka na mo. Salamat guys. Naghatag ni Lexi para sobre. Kaya buwan nakagkinsa ka ate. Hapong gipalit og vitamins. Ag katungkuan. 300 plus. Ano to mo nine pwede mo? 200 kapin. May gamay na tuda ka. Kinadak-an eh. Ano na, pero hindi na rin. Ninggi ko andaan. Isa is service rep. Salamat. Thank you ka ate. Thank you, ate. Sa mong gihatag. Salapihan na Tag ate. I love you. Ano tong balita? Ha? Isa ni datos ambis ato mong sila nag-vitamins. Isa? O pamutukutan. Ang ilaw nga. Ikaw na makagunan, yung pamutukutan. Grabing inita. Pamutukutan. Service rep. Yan ang pamaydaan. Ginawa ko po ng mga silingana. Maramag 30 kabuok man eh. Bali isa kabuhan eh. Hindi na pa po itulo. 2 kabuhan ini. Hey, Hana, so babon. Ang silin. Suwabo. Sige. Diday ko no denganan. Ang ingantong taga farmasi. Is pwede ko nag-usa. Pwede ko nag-usa gabi eh. Pawahin ng uban. Karang hindi ng subabo. Ningin naman ka na rin suwabo Lexe? Gikan po ko nagkuha si Gikas City Rivers guys kaya mupalit si Dag Kanding buhion. Nga mong kuhaan ron. Duha ka buok kanding ag isa boros na daan. Sana all boros daan. Asa man pasilong. Hmm? Kung masilunganan. Bang duduk, kalau mas duduk pasali. Sali sudah najak siluman rabah biasa pasilong na. Si Dudu ni bahala dana. Dara guys, nagkakaw kuan ka buok 1 2 3 4 5 6. Dagka ka na. Ayaw nga nga anong silupin. Pag kuan na sa mong plato, magkauna ka. Ay, tambaw. Ikaw na guys tu na deron. Be, Unsa day oras? Kami kadto ni pagka ni bugtok kwa sa kong kutsilyo kan musuway ko kabre. Ug di ba bugtok ko kali bugtok ko ni. nga na nga. Nasa pag yung pilaw. Mudaw. Kampa. Salamat sa nagpada. Salamat sa nagpada para sobre ni Lexi dyan nakapalit po ko vitamins. Atong dako. Maja sobra para ni Lexi po. Palit ko vitamins. Maso palagi lang tao kay sang amahan. Kana. Grabe naman po doon sila. Kaya ang giganahan na kailamig color. Be? Upya.
Ilhan, di bugtok ng lamian. Daranay! Saan ko? Maniot to sa ata. Harapag lain ng gitak. Pagbal. Gisuwayan, nagali niya na. Maniot to sa ansa na niging magpaniod to ni ninyo pang sup-supan. Di po sup-sup, kumuri sup-sup. Kay aghag purpose dani agliso kay itabliya. Pang puno na itong lisong gipang pang nanay. Ibalik na na dito sa taas. Hindi, sa tama na. Hindi, gamay lang ito. Hindi ko naman sup-sup eh. Suway kong tamis ba? Ako. Ngayon, may bugtok. Paniod to na naman kon. Dimon ba? Dara da mo nagbuntis. Buntis na nidaan. Tanos aka ni mga anak? Mayos panis. Makulata po ng mayos palis. Hindi manungan. Ganina. Mo na na nito. Tanos ani mga anak et? Panis. Mo pa ni kinahanglan pa ni jang boros. Siya na ul kinahanglan boros. Palit siguro karunggan. Virgin pagod. Diarag kanding guys nga gipalit ni reverse. Kaning brown guys buntis na nidaan sa kaning isa puti mo niglaki. Kani ang brown buntis na nidaan sa naol buntis daan pero kinaunhan pa ni jang pagburos. Siya naol kinaunhan pagburos. Dara ti reverse agi mo hang kanding. Nakuha na namo. Dara kanding. Danas bay. Ag kaning brown buros na nidaan. Kaning isa puti laki. Ano pa baboy pisi, anda man tag-pisi. Palitan pa ni pisi. Ito ang hihasang pangkuha. Na disgrasya kamot ni Dodo. Nasaan? Ano itang bawag ka mo? Ag pisi ka ni kulibod mas motor na naning lupot si jang kamot. Ang bawag ka mo, gay ba? Ano to? Watay pisi extra da nay. Wala gito, gikuha ko hihasan. Sa itong dahilo ko, itong dahilo sa kanay, doon dito ang green. Ay, kung dito. Unsa naman eh. Nay, Lit. kung alis. Kung sila na sa taas, ano mong taas na? Ex kuan to kanang nay sobra. Sobra ba to? Oh, sa taas, ang taas na to. Bayabas. Guys, na pangani-ngani raman ning bayabasa. Pero naday daghang bunga da nang gitago. Gipang aguting raman. Nubuak na. Kuya, magsaon sila. Bayabas dani ni Ate Jennifer. Da, para tong dako. Natoy dako dari na. Na guys, sayang daghay bunga. Mga buak gipang asa na buti-buti. Pang buti-buti itong kuan ning isa. Ara to. Yari. Salamat sa tag-ija. Hi guys! Magong hapon na itong tanan. Ikan ekos gindulman ako na kos gaw ni Lexi. Nga. Aha dyan yung giadto kay kuan. Kanang nay ang giparipir nila kay nay kuan. Nay damage sa ubos kay ag koronasyon nila Lexi. Alam mo naman magsugod. Wa lagi tali. Wala bayutan ni. Na. May tali. Isa na ni. Mga na. Sa kitapakan. Tali sa likod. Ako na may mamis. Hada na po ng tangkuan. Miss! Ice. Kani, haning gipalit ra balbe. Para nis imuhang sports attire be. Tari. Sukod. Buwasan na sila na. Pamugang sabi, kaya ko ganas mong naon. Kagkagumuhok. Dis amo na eh. Ang tanong sa buzos, ang itanong mo doon na. Wakay ko, gugawan ba pala. Magkaragtan na si Bojas. Ha? Isi na kandil. Dali, Bi! Para ako Practice pa karon. Kaya kita nito bagi ka sa kagulok sa mabitay bukawas. Agin sa tanay. Nilta. Ha? Kaya di dala maging mubog sisi ba? Nagagawa sa mawag malok sumubit, bitay. Hindi ko makalubog. Di, ako, lukson daw ko. Mabitay magawas ba? Di, Buwan ng pajama. Buwan ba kayo suot rin sa yan? yung ulit tayo na. Di mo gawas ng bulukso. Kasaka.
Akturan dyan ay. Magkawid ka sa badminton. Nga na, magod na. Diba? Sexy noon, oh. Guys. Sorry. Sexy. Sa power na mag-short, yung makita niyo yung bugan. Sana all news. Talikot. Hanap sini itong kamera. Isi. Rating kapuja kaya inita ganina. Kani ba? Agkakot ni Jab. Bayuta gadi. Bubalik na pupudaan. Agkakot dani. Hey guys! Grabe kang naong, grabing puwaha kay grabing inita ganina. Nagtugindul man, kwas gawon ni Lixie. Salamat day kadyo ni ate. Nga nasa Europe, nag-sponsor sa pangbayad og gawon ni Lixie. Salamat kadyo ni mo ate. Ginoo na di magbawas sa inyong mga kamaadyo dari na mo. Dada ko sa bus guys kay nagtanom si nanay dari og sibuyas da. Aris gilo ang dodo. Da. Sibuyas. Uy, daday. Hi sa kabi. Hi guys. Hi guys. Asliksian. Nadismaya ako kay sapot ko kay imbis kay arang ladyo pag ikuha as gawon, pag abot daari kuwang agawon guba ag sipir. Unja kuan kanang nay agkatong heket-heket si jang likod wa diha ag heket. Hapa jang giingnan tong bayot nga pag-ingan nga wa na ba ni problema kay gahajang giadto dapat inig ka 11 pa man to kuhaon kay sa resibo 11 may nakabutang giadto na og sadyo kay ahang gipa repair tong na damage kay mao lagi tong makitaan og adlawan kay alauna man magsugod og ilahang kanang naiking anquin ja okay na ag ubos katong na damage gamay ilan nang gi-repair wa day sila pud nagkuan nga wa pud ko nagtan-aw kay katong pagsukod ni Lixie okay man to. Pagpasukod ni Lixie katong idas Lixie dato okay tong ilang sipir sa likod. Ada pud toy, ada pud tong hukot-hukot. Ja karon silang giandam na nakaandam naman daan. Wa sila magkuan nga wa day dihag hukot. Nadismaya ko karang kapuja pa kadyo kay rang inita. Sakit pagajagang puson, pag-abot dari kay pasukod na hang Lixie utro. Wa manday hukot. Napulipid ra pa din hagbayad mo to ang atong tawagan ron og open pa ba sila ron da pagajidakop ganiha kay ako lagi pud palagi pud ko lisensya sa motor mo nang maglikay-likay papugog ni mga dakop kay puhon-puhon magkuha kog lisensya puhon kaloy as Ginoo. Unja sa katong nagkuan sa gawon ni Lixie guys. Salamat kadyo nimo ate sa katong mga ning hatag para sobre ni Lixie di mo na tagsa guys. Wa gali ko i-vlog hapon kay grabing labarag ang ja. Kanang nay nakoy gibati ba hang tijan kanang nay sigig sakit. Katong nay among gipatambalan ni nanay sa una ni abot magali mi didtog mabini mi rot tapit. Patambal mi sa unan dyan ingin sinanay kani kunong kusog na ng hubag mapapagingan to sa manghilotay dyan sukad banggod katong nagpahilot ko sa hang kabuhi man ko giadyo-adyo man paghilot ng hang operasyon magsukad ato magsige nagsakit ang puson ti dyan gapon mo tong nawadaan dyan kukuan wa ko naka-upload og vlog dyan sige ra ba dyan pagkugingan ninyo guys nga mag shout out jawa pa ko naka shout out mo bawi ra jud ko ninyo pohon-pohon guys ug mahumaning ang problema daring Lixie kay magkarong Pizza City magkanbasing naman sila pero wa man pud ko mangarap og koronahan si Lixie gahara kanang ka-experience pud siya dari sa among kuan ba barangay nga maka-apil-apil siya kay arong maanad kay ug ni ijang ma'am paganahan ko ijang ma'am ni Lixie kay gwapa og lami og bareg gwapa og habog mo nang si Lixie may gipili. Sa mga katong nihatag lagi sobre parang Lixie. Salamat ninyong tanan guys. Ginoo na di magbawas ninyong kamaado dari namo. Uglabo na ni Lixie ug dari pa nila na nagtatay. Ja, malagi grabing kapuday kasi daharon na agang naong raka. Puwa ka adjust kay init. Ja karon deng
Ano man imong nang nasamad man na? Asa? Ag. Ani? Oh, Ang gikot, gabi eh. sus ko Ginoo ko liksian. Bantay ka liksian ha. Dakos ubas kay ari man jud ko basta na ko'y ka problemahan nga na, mas stress ko. Nadismaya lagi ko sa gawon kay nakuwang. Dari ko sa ubas kay mamo ang kaganahan ning mga tanom-tanom. Hindi ka na po ko datos kabuwakan. Ban anong iro mo mga upang uwagan ba mo? Para magkanding ni Mami Tiri, haman gibutay ng kuludo. Gisilong na? Diya, salamat na po sa katong nagpadag hapon. Nagpada si Jag para sobrang liksi. Jag sobra kuno para po ni liksi. Mo tuwang gipalit og vitamins ni liksi. Gipintahan nagpalit og vitamins. Diya, agkatupang uban. Salamat po ni Ate M. Kaya ning hatag po siya ganihan. Ning Gcash po siya. Ate Merby, salamat kadyo ni Muti. Diya, kuan, katong uban. Nga wa na ho ma-mention. Ag-uban kay di man pod magpa-mention. Daghan jud kadyo ninyong salamat guys. Diya, mubawi ra ko puhon-puhon. Mag-shout out jud ko ninyo. Kaya nana ra jud ko makabawi ninyo. Og i-appeal pod mo sa hang mga pag-ampo nga dagaan pa mo baskog nga panglawas og dagaan batag daghang grasya. Diya si tatay gay ganina. Kuan ganang nay nagkareuy na pod kay sakit tagtijan ganina. Diya mo tin kung unsa ba day gustong kan ani mo tay kay bisig gutom ka mo pagwa. Nagsabaw mami ganiha og kuan kan kinhasin kadungit na ko arang kuan na jis ang naong na tamadi na pud ko danis ijang baji nga adik kunog porma ng lawom agmata. Tagdugay mo ko makatug og gabi samot ng katong nay sa nakakuan ko sa result ni Lexi sa x-ray. Dugay di ko makatug magabi sa kadad to. Ja, palo ay i-repeat si Jag x-ray rong March. Mahuman na ni si Jag inom sa tambal karong gabi kay si Bindis man jang inom. Uy, nami namdig silungan nagkanding bi ato tabi. Tong pakitos mamitire. Dara, reverse sa gimuhang gipapalit nga kanding. Namis ubos guys. Gibuhatan na og. Bye-bye. Yeah. Meet the kanding. Mabukod. Agpikas dadto. Baktin to, baktin. Kit ag imong ubi. Yeah. Dara, reverse. Ag imong gipapalit. Natuma na gayod. Banha po ni Skibuloy. Hala. Ning pato na Skibuloy. Oray ka dyan ka uwagras ka dyan. Ah. Agkanding guys, kay mutan opos kamera na. Uy, nabitik man day kami. Uy, laman ni buntis na ba ni? Buntis na ba ni Brown? Ang taki. Nga ni pagi atop. Tew, rapal. Rapal pagi atop. Uy, rata kaya ka. Banha ka na Skibuloy. Ma-shoot ka niyang kon biha. Naghuwat pa kus chat ni Kagawad Junil Dilig kay siya may mag-practice ni Lexi. Diya, salamat. Salamat jud kadyo. Kay kanang na kuha nagang problema. Kanina naman ang problema kaning gawon laging Lexing nakuwang. Kagijahang sports attire na naman. Diya sapatos na ana. Napulipid na pud ag bayad sa gawon kay na may pining tabang. Salamat kadyo nimo ate. Inja, mara ni mong vlog day guys kay magasikaso pa po ko dato kay kamera pus nanay daari kay sila tiali to simbahan ja. Si Bingbing taning ubang duro ta si babaw tambay-tambay dito si babaw. Ja. Mara ni mong vlog guys kay sa ning kunos Lexi kay pakanunag sa do kay mag-practice lagi ni ja adtos putlong kam. Mara ni mong vlog guys, pasensya na mo sang vlog nga na lami. Pero daghan kadyo gihapong salamat sa inyohang way sawang pagsubaybay sa among mga vlog. Daghan kadyong salamat ninyong tanan guys. Nja amping mo kanunay ug asaman mo karon. Bye guys. Thank you for watching. God bless. Bye guys.